Okay, maayong hapon kanatong tanan mga kaigsuonan ko 'no. So nini nga kapunon makatunaw usab kita sa pulong sa Dios nga diin atong pagakuhaon diri sa balaang kasulatan. So ang atong pagkatun-an karon kining naisulat sa Roma 8:22 'no. So mao ni ang nakabutang sa mao nga teksto. Kay atong nahibaluan nga ang tanang mga binuhat nag-agulo ug nag-antos hangtod karon. So mao ni statement ni Apostol Pablo 'no. So ato ning tukion karon aron sa ingon ni ana masabtan gyud nato ang tanan ug unsa gyud ang buoti pasabot sa mao nga teksto nga gihatag ni Apostol Pablo 'no. Niini nga kining naisulat sa Roma. So, for we know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present times. No, sama sa nag-antos sama sa kana bitaw nag-agulo ug nag-antos nag-agulo nga sama sa bata nga bag-ong natawo. No naghilak, no nag-agulo. Ano man, tungod sa mga kasakit na diin ato mangining nasinati karon no. Niini nga atong kapanahonan karon. No ang kahulugan sa pulo nga nag-agulo meaning of groaning no. Nag-agulo. Dinhi nagpakita og tulo ka mga importante nga mga hulagway. So unsay hulagway diri? Kalisod. No kalisod ang dakong kabug-at ug kasakit tungod sa sala ug pagkadaot. No, di ba? Sa mabasa nato sa Isaiah 59:2, ang inyong mga kasalanan mao'y kapahimulag kaninyo tali sa inyong Dios. No, ngano man tungod sa sala nga atong nabuhat. Mao na nga niini usab sa gipamulong ni Apostol Pablo kining nag-agulo tungod sa hinabihan nga kalisod kasakit. Labi na niining atong kapanahonan karon nga naanay daghan nga mga kining disasters no nga moabot dili lang sa ato ang dapit kundi bisan pag-asa nga dapit usab sa kalibutan no. Paglaom ang dakong ang kabug-at ug kasakit tungod sa sala ang pagkadaot no. Pagkadaot sa mga atong kinabuhi na miabot ang kalisod tungod ra usab kana sa ato ang mga binuhatan. Okay. Pag-agulo ug pagpanganak sa usa ka babae, usa ka temporaryong kalisod lang nga adunay dakong gipaabot nga resulta. Naay mga consequences kung atong himuong example ang pagpanganak sa usa ka babae. Naganto siya sa kalisod sa kasakit sa pagpanganak apan adunay mga resulta nga maayo, consequences kay dunay bata nga matawo tungod sa iyang kasakit. Apan niini atong kasakit karon ang resulta ani mapahilayo kita sa atong Dios no. Ngano nga
nagaagulo sa ang kalibutan unsa may mga rason, no? Bisan karon ato ang tan-aw karon sa social media mga panghitabo grabe kay no, mga floods, typhoon, earthquake, no? So na mauna nga sa ato wala nato masinati kay wala man ta makasinati pud sa wa man ta maka-experience sa ilahang kuan didto nahitabuan nila didto kani makita nako sa social media nga dunay nagpatong sa atok tungod sa dakong baha, nagkugos pag yung bata unya naulanan pag sila sige pag ulan nagkugos yung bata ha. Grabe nga mga kagul-anan. So kadto sila na nag-agulo sila sa kalisod, sa kasakit na ilang na-experience. So muna usa sa ako ang ginatun-an ang kani nga akong gidala kaninyo nga kining pagtulun-an aron sa ingon ni ana maawir kita. Kung basin moabot na usab kanato no dili nato kalikayan. Kay ang atong pagtuo pagasulayan man gyud. Dili man ka mahimong kining iya sa Ginoo iya sa Dios kun dili kamo dawat og pagsulay. Kun wala kay pagsulay nagpasabot nga dili ka iya kay wala ka sulay. Di ba? So ingon ni ana no, mga kaigsunan. Sumala pa sa mao nga bersikulo sa lamang kini ka verse 1 aduna kini taas kayo nga mga kahulugan nga diin ato na lang kining summarize hindi na lang nato kini atong hutdon kayo og basa ang kining outline nga akong gihimo ato lang kining i-summarize ilaktaw na lang nato kay dili ta mahuman ani usa ka oras. No, kay doon na po may mga supporting verses nini nga akong ginakuha. Okay. Nasayod kita nga sa diha nga makahimo kitag kasalanan. Adunay usab resulta. Duna usay mga consequences nga makuha na to. Inumduman na to nga sumala pa ni Apostol Pablo kay ano sa Roma 3:23 kay ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. So yun alam mo na kasi mga epekto, no? Mga epekto sa mga sala nga nahimo kanato kanatong tanan, no? So muna nga diin ato nang usbon gani akong nabasa sa mga social media nga mga post wa na lang gani kumuhatag og komentaryo. Okay. Mga lisod man kayo ang ilahang gipang comments didto nga tungod daw sa mga binuhatan ang giigo ra ba gid nila ang taga Cebu. Kundi na lang ako nganlan ang unsay hinungdan, unsay rason nga ngano nga nakahimo sila og komentaryo bahin adto. Tungod ra usab kana sa kadaghanan tinatibuk-an nga katawhan nga naghimo og kining sayop nga mga pamaagi. Sayop nga pamaagi mga kaigsunan. So ingon na sumala pa sa kuan sumala pa sa kining Roma 8:26 nagaingon dinhi ug samtang paagi ang espiritu ug sa samang paagi ang espiritu nangatabang kanato sa atong mga kaluyahan kay kita wala makahibalo kung unsay angay nga pangayoon apan ang espiritu mismo nag-agulo alang kanato pinaagi sa mga pagpangamuyo nga dili masulti. So dunay mga pag-ampo bitaw nga dili nato kining kun ato bitang balikan ang nahisulat sa Isaiah 59:2 ang iyong kasalanan
mo'y nakapabulag kaninyo tali sa inyong Dios ug nakapatago sa iyahang dagway aron siya dili makakita ug dili makadungog sa ato pa sa mao nga pulong. Kay di man siya makakita, di man siya makadungog bisan pag unsaon nato og ampo. Dili gid ka madungog niya. Unless kung maghimo ka og kanang tinuod nga paghinulsol. Kay diin sa buhat mabasa nato sa pamahayag gihapon ni Apostol Pablo kay ang Dios wala lamang maling panahon sa kaburong. Apan karon nagsugo siya bisan diin sa tanang mga tao sa paghinulsol. Apan kuan kayo no kaning sukwahay kayo ang nahitabo karon. Nagsubo lang kayo palandungon nga diin ang kadaghanan sa tao madungog lang nato mosampit og Ginoo kun maabot da kanila ang katalagman. No? So ingon na apan dili apon sila madungog na kun dili maghinulsol gyapon sila aron ma-restore ang ilang relasyon ngadto sa Dios. Kinahanglan magpaduol ka sa Dios kay ang Dios magpaduol pud nimo. So ingon na mga kaigsuonan, mga kahigalaan. So agig pahinumdum na lang no kanato kining tanan, kining ako ang gihimo nga outline karon. Mubasa lang ko og usa ka kining supporting verse nga akong gihatag nini nga nagaingon sa Cebuano no, dili lamang kana apan kita usab nga adunay mga inuna sa espiritu nag-agulo usab sa atong kaugalingon, nagpaabot sa pagpakig-ama nga mga anak, no? Pagpakig-ama nga mga anak nga mao ang katubsanan sa ato ang lawas. Kay kini atong lawas mga kaigsuonan kay gikan sa abog mobalik kita sa abog. Ang espiritu mobalik sa Dios. Apan ang atong kalag hinumdumi ko na inyong nabasa ang Lucas 16:19 paingon sa 31. Sa sugilanon sa dato og sa katong makililimos. The rich man and the beggar. Sa may nahitabo sa the beggar to makililimos, di ba tuwa siya gidala sa sabakan ni Abraham. Samtang ang dato tuwa sa lugar nga mainit kayo. No? So, yun ana mo na angay na to nga likayan unta ma-aware kitang tanan ini no aron sa ingon ana mapugngan ra ang mga disasters nga moabot unya diri kana to. So dagan kayong salamat ni nga kapuno no. Manginaot ko nga kitang tanan makabaton og kausaban bisag jutay nga kausaban nga makapahimuot kanato. Makapahimuot kaniya aron sa ingon ni ana ya kitang mapanalipdan sa bisan unsang matang sa mga katalagman. Daghang salamat mga hapon ug God bless kanatong tanan.